Butang mo ba? Butang mo ni. Grabe. No? No, what things good night. In English. What is karon? Unsa nga butangan, nakita mo. Ining, what are you doing? Come here. Rak ko ano? Ano? Ano yung isa ng buhi din? Alive. Oh, rak alive ni. Past life. Pwede na, guna, depende. Hindi sa. Tawa, hindi kung unsang pag-describe. Kadlok hindi mo, dyan yung mag-hike nang yun taki, oh. Ay, balik ko. Nabuing na. Walay surrender ni diri. Oh, lang tawa, oh. Kita kaning agi sa kano? Kana, ana. Oh, klaro kina na cross gikan ang agi dira. Uy, kumakunda. Ito, ako sunod. Ah, I told you so. Hindi kita basta kay diri kay mahadlok eh. Masiga tong tuhod. Mag-hike na lang ka. Mintiro diri. Oh, diri may nangagi paghatod sa kong papa. Lubong nga ang kuan, ang lubong sa kaya kita. Gihadlok po jud kami kay dani abit may maana dito madritso. Kani kini kuan ba ni bangin ba ni dani? Da kay sa tiyan na niya. Isa kay sa tiyan na niya ang kuan kay maglakaw ra mo kuyog. Kini oy gikan sa moa pa magbaklay sa pagbaklay. La habog kay dani. Ana. Kay motor. Dili truck kuan gud to. Pito ka truck. Kanang murag mga damtak-damtak ba ina na. Elf. Labi na to, labi na to niya. Katong na may suki sa mga humay dadto nakikuan mi naputoy sa katong kuan nilang mama kanang murag insurance ba yung murag pagkuan sa lungon basta Mo sa tiyan na. naghatod. Puro uban silingan, mga sa kapunungan, na kuan kanang kapoy mga kuan, mga parente talakod sila. Yo, hagbong to diri. Sa kani busay nga nauga. Busay to na nga nauga. False ba? Ang tubod. Uy, nantaw oh. Wala na jud. Ang uga gani. Nantaw ah. Oh. Kay maisan na si babaw. Naglampas po dan eh. Hangaka kapag lampas na dan na. Na, apa sa pisling. Lagi ni kay wala pa'y ulan. Ha? Asa man na yung magipanguha? Ako siya kuan kam kamoy. Nga nang hilabtan man dyan na nimo. Kita mo siya tugdon. Di ka tugdon karon nga kaluya na ikaw daw. Ikaw ba? Pura na iya panginawian. Nga mag Ko sa una. Anong hilabtan man na nimo? Buangan karon. Oh. Ano siya Ano kamoy? hilabti? Ay ba, ano siya kamoy di. Tugpa, wala mo lupa siya asa siya amo. Nga unsa man iyang kanon? Ikaw jud. Lupa ra ka una eh. Ah, matay ito. Ikaw yung kuan di ba taga kulam mo iba? Abusador. Tugpa po na ko eh. Nga mo ko din. Mo ko. Palindano, o badak ko niya, pa bugod. Mo ako bubuyan ka, taluy lagi. Lupad-lupad. Mutugpa siya, mutugpa. Kini sa kakuan ko wala kamoy. Abusador ang gigano. Ikaw na maayo abusador ka. Payungi daw ko dili. Kung pinangga agi. Kasi niya. Di mo na sago mo na pabinignit nila nayabo pa sa November 1 siguro na. Rugi na to. Pumama akong picture lupad sa akin. Kurang mo. Asa na kaya? What?